Okay, naana po tay tagaan og pagpaklaro ug pagpatin-aw nga pangutana gikan sa ato ang mga kaigsuonan nga nag-message ato sa atong inbox sa RJ Rolansan de Second TV Apollo Argumento. Unya pagkahuman nanginahanglan jud kaayo sila og tubag. Nya kini magod nga ato ang program kung mag-live streaming maguta dili kay nato mapalawman ang tawag ining tubag nato kay daghan mo kay mga questions nga tawag ining mo appear sa panahon kung naatay live streaming niya. So kini naghimo ta og tawag ining special nga program para sa pagtubag lang sa mga particular questions may tungod sa atong mga kaigsuon nga nanginahanglan og tubag sa ilang mga kalibgan nga mga butang ilabin na nga naay kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So ato kining tagaan og pagtagad ang pangutana ni Ma'am Richel. Sir RJ, patabang kubi unsaon nako paghatag og setas about sign of the cross kay kining Baptist ug inkulto ni Manalo dili daw biblikal ang tawag ining sign of the cross. Okay, so pinakauna natong tubag ana Ma'am Richel is ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang atong simbahang Katoliko dili ta pareha ana nila nga mga bunagoy og kining inkulto nga ginaingon nimo. Abi nimo tungod kay ang ilahang pagtulunan sula eskriptura. Ang ato ang pagtulunan is Biblia og tradisyon sa ato ang gitawag og pagtuo. Manang di na mo sakay anang ilang style nga Biblia mabasa ba letra por letra kay ang inaas nilang unahon ang magud-ana kinahanglan mabasa letra por letra. Pero sa tinuod lang kanang abroganan wala gid na sa Biblia kanang mingon ka nga kinahanglan kung magtudlo ka mabasa letra por letra wala na sa gitawag og Biblia. Kita mga Katoliko kanang giingon sa balang kasulatan ni Jeremias kapitulo 8 bersikulo 8 nga kung magtubag ta magbasa tag kasulatan kinahanglan ipasabot. Unya diha sa tong pagpasabot bawal ang personal opinion o personal interpretation. Kaya nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay siya man ang tawag ini nga pillar and foundation of truth, First Timothy chapter 3 verse 15. So pag mo explain siya sa nakasulat kinahanglan naagi katugba nga tradisyon para makita nato, mailhan nato nga kining mao nga atong interpretation tama og wala gyud ta gitawag og masipyat. So ang question, biblical ba ang pag-sign of the cross? Yes. Nga naman kay by tradition sa mga Hudyo kaniadto, hilig na sila og tawag anang mogamit og mga timaan. Og usa sa ilahang gigamit nga timaan sa panahon sa kining daang testamento, makita nato nga pagbutunglo ang Dios, butangan niyag mga timaan kadtong mga tawo katong sakop sa Israelita kaniadto nga dili i-appeal niya sa iyang tunglo or sa iyang silot. Manang ato ang mabasa sa Ezekiel chapter 9 verse 5 to 6. Ang ingon dinhi, nadungog ko siya nga miingon sa uban karong makaagi ka sa syudad sunod niya ug pamatya sila. Ayaw tan-aw nila sa kaluoy, ayaw pakita og kaagop ining tanan sa mga tigulang, mga lalaki, sa mga batang lalaki, sa mga birin, sa kabataan o sa kababayenan. Apan ayaw tanduga ang dunay timaan sa krus. So diha pa lang daan, makita nato nga tradisyon na sa mga Hudyo kaniadto nga kining maong gitawag og krus sign of salvation ni. Nga dili ka maapil sa tunglo sa gitawag og Dios. Man ang pag-abot sa Bagong Testamento, walay laing kahimanan gigamit ni Kristo para luwason kita sa atong kasalanan. Mao nang gitawag og krus man ang 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 nga alang ni adtong mga buang-buang ang krus binuang lamang apan alang kanatong ginaluwas ang krus gahom sa Dios. Ya sumala pa ni San Pablo Galacia 6:14. Wala ako'y laing gipasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Kristo. Unya ang tradisyon sa gitawag og pagtuo ang pagpasigarbo sa mga apostoles, ang paghimo sa paghatag og importansya sa krus ni Ginoong Kristo, ilahan ang ginapatik sa ilahang gitawag og lawas. Muna sa first, second, and third century ang eastern na tawag ining part sa Kristyanidad ug ang western part sa Kristyanidad naa sila nagkadaiyang tradisyon mahitungod ining maong gitawag og timaan. Sa eastern part, sa eastern churches, ang ilang tawag ang timaan kanang isda or iktos. Oh, di ba? Iktos, Jesus Christus Theos Hoyos Soter. Jesus Christ, Son of God, our Savior. Oh. Pero din sa West, sa Rome, sa Latin Church, ang ilahang tawag anang explicit ug makita nato nga sign, ang symbol nila is cross. Mo sa mga dictionaries, cross is a symbol of Christianity. So mo na sa West,
Sa Western Church, ang ilahang tawag anang timaan is pag-sign of the cross. Kaya ka na pagpadayag na sa profession of faith. So biblically, makita nato gipasigarbo sa gitawag og mga apostoles. Nya pagkaman by tradition, giak sa mga disipulo, sa mga Kristiyano kaniadto ang pagpatik sa krus diha sa ilahang gitawag og lawas. Ngano man, kung dili na nila buhaton, mo giingon ni San Pablo, Philippians chapter 3 verse 18, kay sila mga kaaway man sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na hinungdan kanang atong pagpanguros biblical, historical, and at the same time traditional. Di lang kay Bible alone lang. So mo na akong tubag nimo Mama Richel unta mahatagan nako og nahatagan nako og igong pagtin-aw ang imuhang tawag ining pangutana unya ayaw mo pagpanuko pag-send sa inyong mga follow-up questions sa ato ang inbox sa ato ang page RJ Roland Sandro Second TV Apollo Argumento and Kuya Apologist TV page. Pero sa mo mag-send din ha og tawag ining Facebook stars and at the same time i-follow ninyo i-like ninyo and i-share ninyo ang ato ang programa. Ug usab i-subscribe po ninyo ang atong mga channels Dalay Catholic Apologist International Official RJ Sandro Second TV ug usab sa atong Kuya Apologist TV. So sa sunod na pud gayon, magtubag na pud kita sa mga pangutana sa mga igsoon Katoliko para mahatagan pud nato ginagmay nga pagtin-aw o pagpasabot kung nganong kita mga Katoliko mituo mibuhat og nagpuyo man niining maong gitaw pagtulon-ana. Ug dilang kutob, Ave Maria, Viva Cristo Rey.